Tuo na lang, aron madali, ni Clavel Salibay. Katuhuan dili, apan tuo na lang mo aron madali. Ni antong tuig 2006, natawo ang usa ka bata nga usara ang mata dito sa nasod sa India. Nga ginganlan kini nila og Cyclope BB. Ang iyang mata anaa sa sentrong bahin sa iyang agtang. Walay ilong, sumala pa sa mananambal o doktor, mao kini ang gitawag nga chromosomal disorder. Himsog nga natawo ang batang babayi nga usara ang mata, apan human sa usa ka adlaw gikan nahimugso na matay ra usab ang maong bata. Lisod tuhoan apan adunay kamatuoran. Tuo na lang aron madali ni Clavel Salibay. Tuo na lang mo aron ta madali. Tuo na lang aron madali. Tuo na lang aron madali ni Clavel Salibay.